na ako ipakita ninyo ang inyong pagabuhaton kay inyong isulti or ilahon ang unang tingog sa mga hulagway nga inyong makita. Unsa ang unang tingog sa embudo? Tama! Embudo. Unsa ang unang tingog sa kahoy? Tama! Kahoy. Unsa naman ang unang tingog sa eroplano? Tama! Eroplano. Usay mga bata, inyo na karon mailhan ang unang tingog sa mga hulagway. Magbuhat kita karon og pulong pinaagi sa pag-ila ug pagsulat sa unang tingog sa mga hulagway nga inyong makita. Ready na? Ang unang tingog sa nigo kay N. Ang unang tingog sa adlaw kay A. Ang unang tingog sa nigo kay N. Ang unang tingog sa adlaw kay A. Ang unang tingog sa yawe kay I. Kaya ba nimo buhaton ang mga buluhaton nga ikaw lang? Sige, naa mo duha ka minuto para kini inyong matubag. Isulat lamang sa linya ang unang tingog sa mga hulagway nga inyong makita. Humana? Sige, tan-awa kung tama ang imong pag-ila o pagsulat sa unang tingog sa mga hulagway nga imong nakita. Sakto ba ang imong mga nabuhat? Mahusay mga bata? Kung inyong pahigdaon ang mga gisulat ninyo nga mga letra kay nakabuhat kita og pulong. Kini nga mga pulong kay nangka, nukos, nota. Unsa ang ilang unang tingog? Tama!